Automatic mga choy, paksi da yung bahaw ani. Nakasuway ba mo choy og luto og saa nga gikan sa merkado mga choy? Ug ato dayong parisag isdang makalanag mga choy. Ingon man gud sila choy nga kadi kanang tulingan makalanag kuno ni mga choy. Mao nga tong suwayag on mga choy kun tinuod na gid makalanag baling tulingan. Halag wala pa mo kasuway ani mga choy, lantawa kining video nga walay hinungdan. Kay tudloan ta mo choy kung unsaon pagtimpla kanang makalimot mo sinyungan. Wa na daghang pasundayag mga choy ato ning sugdag luto atong putahe. Ug nibukal ni kini atong saang mga choy ato kaning lundag kamunggay. Automatic luto na mga choy. Ug ato ning isunod ang isdang makalanag mga choy. Ug wa na daghang langan mga choy luto ni atong putahe mga choy. Ug ato na kining sukaron mga choy na ang saang mga choy atong unahon. Paglami na gini klase mga choy nga atong saang mga choy. Dili ka maghukad ani mga choy. Isunod na sa ning inunan mga choy kay para mahibaw-an mga choy kung makalanag ba gini mga choy. Ug karon ani nato atong bahaw mga choy. Ug ang saang ato dayong i-plaster mga choy kay para nindot sa tan-awon ba. Kaning ulo mga choy paborito kay nako mga choy. Labi nang tinai anik ang iyang atay mga choy perting lami agid mga choy. Sugdanan ako kaon mga choy. Unahon ko ning saang mga choy kung bate ba ning timpla mga choy. Perti yung lami mga choy labi na magkinamot mga choy nya daon saging atong kanan mga choy. Perti gid mga choy. Wag tanggid atong diet ani mga choy. Dire lang kuto mga choy.